Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayawan ikaw o imo. Si Jesus natao sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta, sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana, hain man ang bata nga natao nga maoy mahimong hari sa mga Hudeo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako dayon aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang Mesiyas nagitawag og kahayag sa Israel, gipanagna nga matao aron pagluwas og pagpalingkawas sa mga Hudiyo gikan sa kaulipnan sa langyaw nga mga nasod or pagano nga nasod. Sukad sila nabihag sa Babylonia, katong Babylonian captivity, human sa glorious and powerful reign ni Hari David. Ang kasunod ato, nabihag na sila. Nagpabilin sa ilang kasing-kasing ang pangandoy nga gisaaran silang Mesiyas nga moabot kaliwat ni Hari David ug maghari na sad sa tibuok kalibutan sama kalig-on sa gingharian ni Hari David. Ang tanang tao ani nahibaw kay sikat man kay ito si Hari David. So ang mga maalamon sa nga mga tao sama aning mga didto sa sidlakan
nahibaw pod sila nga dunay hari nga mataw nga musunod sa kabanggiitan ni Hari David. Nya tungod kay gatuon man sila bituon, kay bawo sila nga dunay musidlak nga bituon basta mataw na kining maong hari ug ila sad nang gipaabot. Karon ang mga Hudiyo nagpaabot, ang mga dili Hudiyo nagpaabot. Ang giagad sa mga Hudiyo nga mobarog ang hari ug moingon, gikan karon ako na inyong hari, Mesiyas. Ang gipaabot sa mga didto sa dili mga Hudiyo ang pagsidlak sa bituon. Kinsa may nakakita nila sa tinuod nga hari? Ang mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo? Diyoy, silang duha nakakita. Nakakita sila. Kay kato mga dili Hudiyo, nakakita sila sa Ginoo, di man sa sila tanan. Kato raman sang nihago paglakaw aron mangita og musunod atong kahayag. Ang mga Hudiyo nakakita sad pero dili tanan. Kinsa ra may nakakita? Si Jose, Hudiyo mas Jose. Si Maria, Hudiyo sad. Si Elizabeth, si Zacarias. O mga Hudiyo mo ni sila. Kakita sad sila. Unsay gigamit sa mga dili Hudiyo? Ang kahayag sa bituon. Unsay gigamit sa mga Hudiyo nga nakakita? Ang kahayag sa ilang pagtuo. Usara ni sila. Ang bituon mao ang pagtuo. Kamuron, nanganhi mamog simbahan. Unsa may inyong gigamit? Pagtuo o bituon? Pagtuo gini kay di naman makitang bituon ron, hayag naman. So pagtuo gini. Pero ang pangutan na tinuod ba mong nituo? Nganong tulo raman kabuk mo tubag nga nagpanagana pag yun. Usbon ako, tinuod ba mong nituo sa Ginoo? Kinahanglan yung kaduhaon o na pamtuo. Matod pa diri sa atong salmo, Ginoo ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. Basta makakita ganita Ginoo mo simba kita. Sa atong parokya ron, pila ta kabuk population. Dinhi lang ba sa atong parokya, gikan dinhi San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban. Mga pila ka kabuk tawo nga nagpuyo aning mga barangaya. Wa mo kibaw? Hapit na ba eleksyon? Pangutan ang butante palandaan, ano mabana-bana na nato. Dinhi mga pila man ni mas kapitan dinhi. Absent. So tingali na atas mga 20 ngadto sa 30,000 katao das mga bata. No? Mga inana. Nya, pila ra may musimba kada Domingo. Karon lang daan, pila ra ni kabuok. So, wa ni kaabot siguro 500, mga 300 ra ni kapin. Nya, naatay average lang tag ibutang talang 150 kay katos ang ubang kapilya pila ra man siya manimba ato. Ay ibutang talang 200 ang average. Nya 14 kamisa. Das patay. 200 times 14. Pila ra na? Uy. Mga 2,800. Ibutang talag 3,000. 3,000 sa 30,000, pila ra na? Mga 10%. Nya, natuman ba ning giingon, Ginoo ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo? Natuman wa? Tuman, oy. Nasod may gisgutan. So basta naalay naalay taga nasod nga musimba. Mao na. Karon ang simbahan ba? Tanang nasod sa kalibutan naa naman gyud nagtuo Ginoo.
O di ang tanan nasod ni simba na sa Ginoo. Mao ba mga Hudiyo ang nagrepresent si Maria, si Jose. O di wala. Usa na to kanasod. Niya ang Pilipinas karon, kadaghang nagsimba, Padersiano Pelandaan, simba na daan. Punan aning nang nimba karon, niya dayon lain pagyod nga gisulti dinhi nga ang mga nasod nga ni simba sa Ginoo ni halad. Mao yan, ilang giablihan ang ilang mga halad ug musimba dita muhalad sa gidta. Nyaron, muhalad mo karon. Tana, doko-doko dahil siya. Padiroy, daot sa taon among balay sa Bagyo. Padiroy, sa may among ihalad, ngayo, manggani mi. Ayo, pili lang kung mo sa inyong ihalad. Bulawan, insinso, o mira. Kanang bulawan, para sa mga dato. Ang insinso, para sa mga sakristan. Tig-insinso na sila. Ang mira, para sa mga... Saan ito ng mira di ay? Ang sa ito ng mira? Kana mo ko ng pait nga kuan? Pait nga ikuan ba? Lana ba? No? Maong tingali na idihog para bag mamatay ba? Maong na siya. So para sa nas mga taga funeral parlor, taga St. Peter. Mira para patay, insinso para paaso, nya bulawan para nas mga hari, kanang nga dato-dato. So kung wa kay ikahalad nga bulawan, ato lang ka sa St. Peter. Debita joke. Kanang pili-pili lang ba basta muhalad kita. Muna pasalamat sa takaron nga hasta edad gihalad, nihatag tag opportunity edad ihalad. Karon nakatigom-tigom kita sa mga edad ko, halad ko, katong ikha, natapos naman to gahapon, gikwinta nato, niabot siya og mga 638,000 ang atong nadawat na halad sa edad ko, halad ko. Di pakpak. Nindot, anak. Niyag arang-arang kapag kabutang, halad ka gold, nasa tay dopes, SBF, MM. Di ba? Pila na itong halin karon. Niabot na sad og 5,252 kaslats. Pakpak yapon. Para ni sa gold. Hindi mamumuto. Nya mao ra ba ni atong Christmas gift para sa atong parokya nga girepresentahan ni Jesus sa iyang birthday November 25, ni Mama Mary sa iyang duha ka dagkong birthdays, kanang pista, ang Immaculate Conception sa December 8 o ang Motherhood, the Mother of God, karong January 1, gahapon atong gi-celebrate. So ato siyang tagaan og pahalipay. Nya ikatulo ni San Vicente Ferrer nga nag-atiman gid nato, nagpalambo sa atong pagtuo dinis parokya. So 3-in-1 pud ni. Una nga ato ning dasigon atong Christmas gift. Unya kay ang Christmas matapos man karong January 6, mao naman ay katapusan sa Christmas season. Ang ato sang pagpamaligya aning atong dopes, SBF, MM, kutob lang karong January 6. O mopalit pa mo, daghan pa man kay ni 54,000 pa man ni kapin ka slots ang available. Paspasig pamalit aron karong 6 makahatag gid mo og Christmas gift. Di ba? Ang tanawa, di ba, nangaluya na inyong mga naong. Mauni ang atong pagtuo. Pangayo gani, aktibo kay ta. Halad na gani, lingyo-lingyo dayon ta. Lingyo-lingyo dayon ba? Dilalangan na din. Lisod kay ko. Muna si Maria o si Jose, gipakita gid nila kinsa man ang tinuod nga makakita sa Mesiyas nga misidlak, ang mga tao nga nahigugma sa kakabos. Si Jose nahigugma sa kakabos, si Maria nahigugma sa kakabos, ang mga shepherds nahigugma sa kakabos. Mauni sila ang mga tao nga unang makakita sa Ginoo, ang nahigugma sa kakabos. Sige, lingian ang imong tupad.
pangutan-a, gusto kang mapobre? Pangutan ako na, gusto ka mapobre? Kay wala bagid kay natoy nang ambisyon nga mapobre, daghan nang ambisyon madato. Murag hapitan na nato nang ambisyon madato, pero wa gyud nang ambisyon nga mapobre unta ko. Pero si Jose, hasta si Jesus ba? Nang ambisyon yung mapobre. Gani ang yang gitudlo, purting ninduta siya. Kung gusto jud kang makaangkon og langit, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus, makaangkon kag langit. Nanang di ba mo to? Mao na yang gitudlo. Muna hantod karon galisod tag kakita Ginoo, apil na ning nagwali. Ano man, hadlok man ta mapobre. Ikaduha, ang makakita Ginoo ang mga tao nga limpyo o kasing-kasing. Matod pa ni Jesus, "Blessed are you who has pure of heart, you will see God." Bulahan kamong mga putli o kasing-kasing kay makakita mo Ginoo. Wala. Unsa man ning putli kasing-kasing, kana bang tao nga di gyud maglagot, dili liwat pari, no, nga dali kay maglagot. Ang pari di jud kakita kay Ginoo. Sagara makita ani kolekta ra gyud, kutob ra gyud diha. Makita sa mga sayop, ang sayop sa sakristan, ang sayop sa lektor, ang sayop sa mga nag-serve. Mora ginay among makitaan kasagaran. Ano yung mga pari sa mga buutan. Pero kaning nagwali, murag duda. Kakita sa kong panagsa. Nagsarasan. Nya unsa may mahitabo nato kung naa na ta aning duha ka kinabuhi, gugma sa kakabos o pagkaputli, pagkalimpios kasing-kasing. Mupuyo ang Ginoo nato ug ang tanang tao mosimba sad nato. Or mosimba pinaagi nato. Tanawa si Mother Teresa of Calcutta, nakatigom siya sa tanang nasod sa kalibutan aron mo alagad sa Ginoo uban niya. Mother Teresa ba? Si Saint John Paul II, Santo Papa nato, nagisunda ni Pope Benedict, santo na siya karon. Grabe kayo, ang tanang nasod mo tahod yun. Sabi ta ako, gaduda sa kung naa sa ko'y Ginoo tingali, kay inigwali na ko, pamalit mong slat. Tanang nasod karon, naagi gipadang slat nga rin, palit na to. Nahunong lang to pagka-December, kay naputol atong internet. Karon, ibalik-balik naman sad, basig manghatag na po ning tanang nasod. No? Anong di mangyapon mo mutuo nga naa naman tanang nasod. Maobitan gisanksyon ko sa Western Union, kana bang padadanag kwarta ba sa international ba? Western Union, kanang Zoom, gisanksyon ako, ilan akong gibranded nga scammer kuno ko, kay ilang gibasihan, porting daghanang ng donate dinhi, ako rangan, siging pang donate, hapitan na nila mga outlet sa tibok kalibutan na agi nga Kristensyano ubod. Yakin sa nas Kristensyano ubod ingon wa sad mi kibaw, di man na siya, wa man na siya foundation. Nagsigiram nagdawat og kwarta as scammer na. Nakaron gihimo kong scammer. Sad di lang kay nakadawat naman sad. Nakita naman na ninyo din hikon. Pag bagyo gani, tanawa to pag bagyo. Pag humandayos bagyo, ang atong simbahan, maurag yapon ni kahayagon. Nga naman, nakapalitag generator. Kadako na to generator, 100 kBE na. Ang katugong panahon na, mga 2 days, 3 days after bagyo, murag tanang tao, anhi padung sa ato. Mag-charge, ngayog tubig. Kita na may nagpa-charge. Ingon man ganito sila ang uban, sa padir, ang inyo ba dining parokya ba? Bisag, humanang bagyo, ang tibuok ni rin palibot, portingit-ngita. Pero inyo din murang magway bagyo, porti manghayaga. Ang anong nihayag man? Tungod tos mga donations. Patak tayo, Ginoo, sus, may gyud kaayo. Diya pagoy nangutanan ako, padir, grabihan ni mo wisdom, no? Ni palit juga generator, pangandam dahil ni karot, nakuha gyud ko, maghuna-huna na. Unsa may ni guide, nagtuo lagi ko nga naa sa ko'y gamay Ginoo tingali kay naningkamot biya sa kong makabos.
Naningkamot biasa ko pagputli sa kong kaugalingon bisag daghang failure. Mura lang gilamdagan lang na namugos gyud ko nga mopalit og generator. Na aday nagpaabot, wa abuti ko sa katuig, na aday nahitabo. Kay kana tong generator no sa man to gipalit na. Wa mo kay nomdom? Ako nalimot sa kwarto mga July ba to? August ba to inana? Oh, wa ka abot og kwan. Na adayoy niabot nga. Oh, di. Oh, basta di agin tuig ra na. Wa pa ka abot sa katuig, abot dayos udit. Mo na nga giyahan tas Ginoo ug mahimo sa tang tuburan sa kahayag ngadto sa atong isig katao. Musidlak sa taba, musidlak. Muna kamong mga asawa, suhay ninyo higugma ang kakabos o kaputli sa inyong kasing-kasing. Musidlak mo, kana inyong bana, magsige nagtutok ninyo. Lagi, mingon na siya, unsa man kaday, mura na magkagsantil mo. Hayag naman kay ka. Kanya unsa man klasihas pagsidlak, dili mo danag inyong naong. Di man mo paimnon og latatayon, naglutatayon, aron mo puti na inyong naong. Ang muhayag ninyo, ang inyong grasya, kanang imong banang nangabit, mahayagan na siya. Mahayagan ba? Nya, inighayag ana, ang imong bana makakita nga, nilad man din akong gibuhat, nangabit man di ako, tungod nimo. Tanawa, testingin. Di ba, mubiya ko na sa kabit o kadiyot. Mubalik ko sa noon na, pero padayon na sa sidlak, aron magsigis na siya biya. Kanang imong anak nga bakakon kayo, nya gamiton nimo ng paghigugmas kakabos o ang kahigugma nimo sa pagkalimpyo dire. Kanang imong anak bakakon kayo, mutugan ginas tinuod. Moingon gina siya, ma, nawat bitaw ko sa imong kwarta. Nya kinahigugma man kas kakabos, moingon dayon ka, ay okay ra jud kayo na dong. Kay imo nang hotdog gasto makabos gyud ta nya. I love poverty man. Salamat kayo nga nitabang ka aron mapobre kita. Salamat nya unsa man atong kanon sa ay mga matay ko takot. Pero I want to die loving you. Di ba? Muhilak din na imong anak maliwat unta ko nimo. Isa sige ayaw nagpangawat. Di ba? Ana. Kinahanglan pa ginang imong sagit-sagitan. No? Pero kana sang nagsagit-sagit nga bata ato lang sa naigawas tingali usa no. Pero ay lang nagsagiti ang imong mga bata. Kana lang nagsagit-sagit mo yan igawas kay wasig na anay COVID ya sud. Sige, manindog na ta. Mga igsuon atong ibungat ang atong buhi nga pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay ug gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Ama makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon sa atong panagtigom, nagpahata og buhing tradisyon nga nakahimo kanato nga mahiusa diha sa kahayag ni Kristo. Busa, masaligon kitang muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko, nga mudawat siya kanila, nga nangita og kalinaw ug kamatuoran dinha sa iyang panon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasod nga anaa sa mangitngit nga kalibutan, nga ang ilang mga pamunuan makabig diha sa kahayag ni Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni atong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan,
ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga magabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalagniadtong mga nangamatay, nga ang walay pagkapalo nga kahayag magdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios ug Amahan, ang imong anak maoy kahayag gikan sa kahayag. Dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.